pasi una, sa ikatlong ang-ang sa batakang pagtuon sa Biblia. Ang kasaysayan sa kaluwasan sa Bagong Testamento. Usara ang atong kasaysayan o usara ang laraw sa Diyos alang sa tarang katawhan. Kita mismo sulod ni kasaysayan sa kaluwasan o matapos kini sa katapusan sa panahon. Kini nga kasaysayan na o sa o ka misteryo ang pagkatao kamatayon og pagkabanaw ni Hesus Kristo. Tugod ni gibahin ang kasaysayan sa kaluwasan sa duha kabahin. bahin. Una sa pagkatao ni Jesu Kristo ang daang testamento o human sa ang pagkatao bag-ong testamento. Ang atong tukion karon mao ang ikaluhang bahin pinaagi sa sunod nga mga tema. Tema uno, mga langyaw sa kagalingong yuta. Si so Kristo na sa Palestina sa panahon nga ang mga Romanhon nagkontrol ni anang teritoryo. Timadus ang pagpaabot sa Mesiyas ang naglalaing pundok sa katawan sa Israel adunay kinaugaliyong larawan sa gipaabot nga Mesiyas. Timatres ang Emmanuel si so Kristo mao ang larawan nga makita sa matuod nga Dios nga dili makita. Anak sa sa Dios, matuod nga Dios nga nahimong usasama ka nato sa atong kasaysayan matuod nga tao. Tima 4 ang maayong balita ni Jesu Kristo. Siya mismo og ang iyang minsahi nahimong maayong balita alang sa tanang katawhan o kini mao ang mahitungod sa paghari sa Dios. Tima 5 ang katlingban sa mga tinunan, Ang simbahan nahimong himong instrumento alang sa pagpadayon sa misyon ni Kristo aron matuman ang laraw sa Dios. Tima 6, ang pagsabot sa kasaysayan sa kaluwasan latas sa kasaysayan adunay usa ka pattern kun cycle nga nagbalik-balik tukion kini aron madugangan og pagsabot ang atong kagalingong pagpanaw isip katawhan sa Dios og mo kini ang hanay sa mga tima. una mga langyaw sa kagaling yuta dini atong pagisgutan ang historical background sa bagong ong testamento ang kagamahanan sa Roma, ang Palestina sa panahon na Yesus. Ikaduhang tima, ang pagpaabot sa Mesiyas. Dinihi atong pagisgutan ang mga pundok sa panahon na Yesus, ang mensahe sa bagong kasabutan, o ang larawan sa Mesiyas, Yesus. Ang ikatulong tima, ang Immanuel. Ato isgutan dinhi ang proseso sa pagsabot sa misteryo ni Kristo. O ang ikaduhang, kinsa man si nga tagad nasaret Ang ikaapat nga tima, ang maayong balita ni Jesus Christo. Dini atong hisgutan si Jesus Christo, ang maayong balita og tigsang niya niini. Unsa ang gitudlo ni Jesus? Unsa ang gibuhat ni Jesus og ang misyon sa simbahan? Ikalima nga tima, ang katilingban sa mga tinunan. Atong hisgutan dinhi si Pedro og si Pablo. ang maayong balita alang sa tanan ...og ang pagmugna sa mga basahon sa Bagong Testamento. Ang ekonom nga ng tima, ang pagsabot sa kasaysayan sa kaluwasan. Dini atong paghisgutan ang pattern sa kasaysayan sa kaluwasan. Adunay mga tumong sa atong paghisgot nini. Una, makadiskubre sa laraw sa Dios alang sa katawhan diha sa kasaysayan sa kaluwasan sa Bagong Kasabutan. Ikaduha, makaamgo sa presensya ni kristo nga nagauban sa mga Kristohanong katilingban. Ikatulo, makadawat sa kagalingong responsibilidad aging pagtampo sa katumanan sa laraw sa Diyos. Isip pagsugod atong sa lugun ang pagbalaan sa si Biblia. Anya kita na katigum alang sa pagpadayon sa atong pag-umul og, og pagbansay sa si Biblia. Ang timang atong pamalandungan mao ang kasaysayan sa kaluwasan sulod sa panahon sa Bagong Testamento. Ibutang nato ang atong kalihukan ubos sa lamdag giya sa Espiritu Santo aron siya may tul o magtudlo ka nato. Ang kahoy nga naa sa tunga-tunga naghulagway sa atong palibot ang sitwasyon diin kita nagpuyo. Sulo ning kahimtang gitawag kita sa pagtuman sa atong misyon isip mga binunyagan aging pagpakita sa atong pagtahan sa kagalingon aron mahimo kita nga mga instrumento sa makamot sa Diyos. Wala nato gibilin sa balay ang inadlang sitwasyon. Kung dili ato kinigidala kay kabahin man sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa tagsa-tagsa natong pamilya. Sulod dining ang kasamtangang sitwasyon nga atong gipuyan, lain-lain ang mga panghitabo o kasinatian nga atong nasinati, mga kalipay o mga kasubo, mga kadaugan o mga kapakyasan, mga kamugaway o mga kalisod, mga maayong panahon o mga bagyo ang ubang mga sitwasyon na galipindi ka nato, sa atong mga desisyon o mga buhat, sa ato mga prinsipyo o kinaiya. Apan aduna usab mga panghitabo kansang hinungdan layo sa atong responsibilidad. Kini mga sitwasyon maoy nakapabugat ka kanato sa inadlaw-adlaw. Ang mga tunok maoy mga timaan nga ang atong kasamtangang sitwasyon wala pa maabti o kalingkawasan sulod sa atong kahimtang ana ang atong tagsa-tagsa nga katlingban uban sa atong paningkamot sa pagtukod sa gingharian sa Dios na sinati nato ang ubang mga proyekto nga sukwahi kaayo niini lisod kayo ang pagsaksi sa kaugalingong baruganan o pagtuo diha sa pamilya o sa katlingban labi na pagayo diha sa palibot hinunoa lig pa ang among pagsalig sa gahom sa Dios samtang dili kita medismaya sa pagtahan sa kaugalingon, ibutang nato sa makamot sa Dios ang gipangandoy o gilauman nato nga kaluwasan. Ang simbolo sa mga katilingban naghulagway sa atong mga gipasabot. Sa atong paglawing sulod ni kasaysayan, daghan o naglainlain ang mga timaan sa maluwas nung presensya sa Dios taliwala nato. Usahay gumikan sa mga kabalakas inadlaw-adlaw o sa mga interes dili kita makaamgo sa mga tunob sa Dios nga naguban kanato. Nagdagandagan kita og nagkapuliki tungod sa mablaton sa balay sa trabaho sa katulingban. Kapila ka bisis ang Ginoo makaingon, mianha ako ninyo o wala ako ninyo dawata. Kini nga makasingkasing mao'y simbolo sa tong pagabi abi abi kang Kristo sa atong kinabuhi. Tataw kayo nga ang laraw sa Dios nagalangkob sa tanang katawhan Kulusa Kapitulo 2, versiklo Nagpuyo kita karon taliwala sa ubang mga tao kansang tinuuhan, lahigid sa atong kristohanong pagtuo. Ado na sila'y katungod o kagawasan sa pagsunod o pagpuyo, sumala sa ilang baruganan. Ang hagit alang kanato nining panahuna, dili mao ang pagdani og mga tao, aron may sakop sila sa atong mga katilingban, kundili ang pagsaksi kang kristo makita sa bang mga tao nga mga anak kita sa Dios kay gipaning kamutan nato ang pagtukod sa ingging harian nining kalibutan o kini nga harian alang sa tanan gayud ang makamot nagrepresentar sa atong pagpakabana alang sa pagtukod nining king harian gisulat kini sa sinugdanan sa kasaysayan sa atong simbahan gamita ang kamaturan ingon nga bakus ang pagkamatarong ingon nga sa sa inyong dughan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa may sa kalinaw, ingon nga inyong sapatos. Ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Diyos, sama sa espada nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Episo Kapitulo 6, Versilo 14, Hangto 17 the kita nga walay kristohanong katlingban nga makabarog sa kagalingon kung dili pinaagi sa pulong sa Diyos ang Biblia o ang Eucharistia may duha kahaligi sa Kristohanong katalingban. Kinahanglan nga atong ihatag ni duha kahaligi ang hustong lugar. Ang pulong sa Diyos may magpaklaro kanato kung unsay laraw sa Diyos alang kanatong tanan. Simbolo ni ini ang mga Biblia. Magpaklaro kanato kung unsay laraw sa Diyos alang kanatong tanan.